Naay bisita niya maabot, puting gawat ng balay. May maglimpyo tadaan ba? Ayo. Ma'am. Oh, saman. Di ka mo kuha ni ma'am, akong kuhaan ma'am. Pinda mo. Kung sa manapi, tagpila man sad na. Oh, kani ma'am. Plato ra kini noon, makasibi ka ni no. Kuan kani suga ba ya? Suga ni siya. Suga niya. Kuan. Suga dalik murag electric pan. Pwede. Nindot na nga. Sa nibutan re. Nasa buhi ko andre. Ni sabon. Pang pagwapa. Oh? Patanaw daw kung sa... Kani Dr. Alvin, nindot ni siya. Kaputi na. Kani. Lang ang namdaan ba? Pado, di na may bawaan Pasko sa maabot. Naatay ko andre. Serious. Nakatatan na ni. Kani lang akong ganahan no kay makaputi Kana, ni paon siya. sa nimo? Ayo. Kani Kani na lang light. Kana nindot okay na. kinyo. Map, Kaya murag electric pan. unya pila pud ka buwan ni. Kani ko ani tulog buwan. Tulog ka buwan. Taga Simana data kuan. Bisa kwinta na taga Simana. Sige. Kwinta sa Simana. Mauna. Ako na ni kwaon. Pila tanan ako utang. Kanina lang. Kani kay kuan ni kani 350. Ang sabon. Kani kuan ni mahal gini. Kuan ni Tris. Sige. Kuy mo utang sa 650 tanan. Sige. So kanos ama ka mo balik? Karong kuan, karong Sabado, balik ko. Sige, aria lang ko. Sige, salamat kayo. Yab, kuan no gino ko na tag semana gibayad ta kay kapuya layo kay mo arba. Sige, wala problema, bayad ko. Okay. Ari so ma'am. Sige. Start na. No? Hindi na ko siyang utang. Minaw, manaa ba kasi ma'am dali no? Palingi lang na barong ako. Takapuya bigo tayo madaan eh. Layo taas kay gasolina. Bati pagandaan. Kita niyo. Ayo! Ma'am! Ayo! Hala, kinsa gud nag si panawag diha nga. Hala, basig ka tong giutangan ako sa bunog suga ba? Na, natungnan pa jud nga wa na ko'y kwarta gipalit akong kisda ganiha. Disod bang gud ni nga. Ay sud andi ari. Hala, unsaon man ni nako pagbayad no? Nga wa man jud ko'y kwarta. Gusto, ako ni siyang ilaron. Ingnon ako nga, wala di ari si ma'am, iyara ning katabang na adi ari. Maun. Unsay ato? Wala si ma'am diri. Iyara ning katabang na bilin. Wala ka bilig kwarta si ma'am ni mo, te? Kay labing layo ato sa mukha, oy. Kapoy kasi balik, yung maura usa kong arion. Kasi gasolina. Di pati pagindahan. Way, ibilin kwarta, ma'am ni mo. Hala kuya, wala na ba gibilin si ma'am kwarta diri? Balika na lang ka, sunod Sabado. Na, sa unsa ko taon tani nga sabot na mo atong tarong sa baduha. Mubayad siya. Wa siya kay numdum di ay, wa siya nagbili kwarta ni mo di ay. Tabaita ni saon tani nga rabir ba tong layo sunod sa bado na pod. Mga taga siguro ta nga tig-ari sa bado na Tabaita gani. Ingnaya sunod nga. Iya sunod sa bado, karuha na, iyang bayad.
Layo kay itong amuha niya. May tagmuhatag siya pang gasolina. Oh, sige kuya. Ako lang niya tuingnan. Basi nakalimot rag bilin sa iyang bayad.